asa ka ta makasakay ron no kay tumakauban na to nagpaabot na turon ba? Ganina ra ba to? Tag motor ni paingon ron da. Oh, marag na adyon. Ano, na magmamasay ruway garo niyo. Para tani. Para. Bot, pwede mo masay ruway ka? Asa man day mo? Manlakaw mi ba? Pwede himo to service yung motor. Pakyaw na kanamo. Nakumikauban dito ba? Oh, napumikaw nagulatig to ba? Himuong service? Oh. Pakyaw lang. Pakyaw na to bilan to na, full tank to na. Manidaon lang daan. Ha? Dito na. Manidaon lang daan kay natagam na ko atong sauna manggod. Siyan akong daganag pasayro ba? Nakay si Silvio ana 2,000. Wala hinon di ko'y kwarta po dire. 2,000 man yung kwarta na Dito ko na, kay mas Silvio. sinsilan po dito ba? Oh. Mangita tag tindahan dito ta Pasinsilyo. Oh sige, 2,000 yung kwarta na ko di ba? Asa man day yung kauban? Nasa ubos. Nasa ubos ra to nagkuan. Naghulat. Tara, sakay. Kira? Okay na. Sa Staro mo ba? Hey! Pag ngunit mo ba? Ngunit gatos! Gatos. Asa naman to mga bata ato dugay man kaayo mo abot oy. Oh, alas 2 na. Sa oras diyan? Sus, wa na. Tulo na ta ka oras nagpaabot Ay ba? naman kasi tawag isa to. Tawagan sa nako be. Unsa kay last number ato niya? 35. 35 amo ni. Sa maning trabaho ani nga nagdagan ang motor. Ay sa nanawag. Low, asal man mo? Oh, hello. Asa naman mo? Dugay kay mo ba? Ganyan na mig pinaabot dire. Oh, nagsakay may motor. Amo nagulat. So, boss? Oh, sige, padong na mi diyan. Tulo na may ka oras dire nagpaabot ba? Nakasakay na mo? Aw, ana gyud. Maayo kay nakasakay na mo. Unya na patawaga ba kay nagbiyahe ta? Asa ba kay putambi ka ni ba? Ug madisgrasya ta. Ay, basta hindi ka ni. Oh, pagulat na mo diya kay nagsakay may motor. Oh. O sige, padong na mi diya. Sige. Pasa mi kay nagbahay mi. Oh, sige. Ah, sige, pagdali mo kay wala ba tay kwarta. Sige, amping mo, amping. Pagdali. Ini. Dah, kanawa. Sana ni. Linaw ba ni? Kira? Oh, sige na. Pagtarang magunit ba? Da. Asa naman sila, oy? Ingon kay padulong na, wala pa man lagi. Kaya oy. Gaya nila, oy. Asa man to, oy? Tawagan to ko sabi. Unsa kay last number ato? 35. 35 no? Oh, tara. Amo ni no, kini. Oo. Sa? Okay. Ulo siya ba? Siya naman, pud nga nagdali ta ba? Tawag ko kung kan ba, basta daw. Kasamok. Oh, hello. Hello. Asa naman mo? Ingon mo padulong na mo, nakasakay naman ka mo. Dugayan ninyo, oy. Maglima na ka oras may magpaabot diri ba? Ang dugayan ninyo ba? Mura biya mog na pamasahe anang motor. Bantay lang mog pag-abot ninyo dire ako'y pataplo ninyo anang inyong mga sakay-sakay, mga pakyaw-pakyaw ninyo diha ha. Namakyaw pag yun mog motor. Astila ninyo. Kapoy jud paabot jud dire gyud. Oh, napaingon lagi mi da. Lagi paghulat mo ba? Unya na patawaga ba? Paghulat sa ba kay amplitin na mo nasa iya ha ba amplitin na mo. Oh. Padong lagi mi da lagi Anak paghulat. kayo man day mo plite. Pagilaw sa ba kay nagkastorya mo. Padong na ko diya ba paghulat lang kay nagsakay pa og motor. Maglagot ko ron biyaan ta. Ay sa ba paghulat sa ba? Oh, nagsakay mig motor. Asa rin mo di ay?
Namo sa ubos? O sige, ulatan lang mida kadali lang. Oh, dali ra kanya kay kusa balik padagan imong kuan. Sige boss. Tapos, Karong gunit diya ba kay mga hagbong mo. abi lagi. Tanaw na sa oras da. Tay lang to mga mata ato dugay kaayo mag-unom na ka oras paabot dire ba. Ah. Tawagan sa nako sabi. Gutom na ko mo. Unsa naman pod? Kadali lang ba kay tawag mo siya. Ingon mo nakasakay na mo. Nganong dugay man kay mo makaabot. Ganiha na may pinaabot dire ba. Ay mo pagdahom og naa pa minire pag-abot ninyo. Mulakaw namin dire, di na may magpaabot. Bahala mas kinabuhi ninyo. Unya na nagpatawaga ba kay nagbiyahe pa ta. Ay sabana pag istoryan taon. Good manner. Ay nagyawyo na nimong ano driver na mo diri okay. Aha na ka paingon. Lara mo sa ubos wala magi mo diri oh. Asa naman niya diri ay? Oh, pati ni sukuas driver diri oh. Pagdali na, ato na ko. Bahala mas inyong kinabuhi. Ano, kiwas. Kita bakit mo? Mula ko ng driver, tabihan ko ba? Tabihan ko. Sige, padulong namin. Padulong namin. Sige, hapit na. Lagi may. Sige, tara, boss. Tara. Ha? Dili man to sila magulat. Wala man sila diri. Naog sagod. Wala sila diri. Tayo na Isa na Ito mga bata. Laag ka. Isya best bansalan rin. Plete ba kay nagdali ko. Ganingara ko gilangay-langay jud ko ninyo. Ang among plate, boss, nasa ihabot. Nasiya, gi-atik-atik ka ko ninyo. Tawagan sa ako, boss, kaya among plate, nasa iya. Isabot namin nga, say mo bayad sa kwan ng driver mo. Ningon na ba ako kanina daan nga. Kuhaon ako daan ang pamasahe. Wagay ko ano. Wala, gitsinsilyo, boss. Ningon naman ko ganihan ninyo nga. Kuan ang pamasahe mo daan. Kay boss. Sabi ko mong kwarta, boss. Yun may klaro. Nga, Tarong mo ba? magtarong ba? Okay. Tanaw. Sige. Asa na siya? Nasiya, huwag yun mo, atik-atik ra ko ninyo. Alak. Yes, okay. Pastilan. Unsa kay number ato? 53. 53. 3-5 dun to ganiya. Oh, 3-5 tong last. Asa? Sige. Unsa naman yun na yung kwan? Yo. Wala yung motor. Sige. Usap. Sige. Sige, tawag. 1, 2, 3, go. So, what's up mga katang? So, mag-shoutout na po may aning nagpa-shoutout ron dire. So, dalian ako guys, perting daghana. Guys, magsulti sa ako daan sa mga wala na shoutout no, ay lang gid mo pang lood kay perting yung daghana nagpa-shoutout guys. Dili na mo makwantanan guys. So, sugdan ako no kay perting daghana ni guys. First shoutout kay Archie Mamitis, pinakagwapos Barangay Bitaog. Then shoutout kay Shelame Orong nga nasa Digos. Then mutya ng Tumpis ni siya sa una, bright kayo sa Correzo ni nag-eskwela. Then shout out diya me. So kana shout out din kay Harvey Pix TV, Christian Noncion, Mikay Sipatak, kay John Menendez, John Gibina, Kylie Kagasol Whitey, Jopel Kagulada, WhatsApp mga maliliit, Dave Aguilar, Pilayke Lumunggo, Ruel Kent Lintua, Rex Hinon, Elmer Ordanisa, Hazel Akong, Shem Rotor, Boy Wangkig, Rapi, James All Aluhan, Rina Joylo, Pelmar JR Vlog, Dwinsky Vlog, Wawix TV, Lenry Polinar, Pick Saya Sisoy, Dixon Vlog, Joyski Matunan, Joren 2570 nga, Felix Ochapero, Renan Continedo, Tita Kapilitan, Ryan
Gima Franca, William Ramesoro, Hirose Talde, Sohan Bindes, Bea Marie Cargel, Pelcatar. Ano balik sa Pelcatar? Then kay Hulu-Hulu Kun, Ryan Ulay, Spike TV, G-Boy, Galorport, Rudy Guardianero, Helbert Bicoy, Jomar Pipito. Then Cutie Cutie, Magosara, San Francis, Tating, Give Heart TV. Okay, subscribe niyo sa Give Heart TV guys, Give Heart TV. And guys, also Paring Ray TV. So classmate na ko ni guys. So ato pong tabangan ni si Paring Ray TV, no. Okay. Isa po din siya naga-content. So subscribe niyo. So kana lang kung ma-shoutout guys. Kamo na may shoutout. Shoutout ako si PG Lupayan o si Consli Sulutan o akong ate si Excel Imbahan. Koking. Shoutout nga pala ka Jasen Kabunita Bayokbok o ka Edgar Jeron sa iyang pamilya dra sa Davao. O kang Jasmine Estido as Dilo o kang Jisame Bayokbok. Moro na. Thank you. Guys, Wala ko shoutout. Okay. so shoutout na kay B-Boy Ginar. Maulaw si Jimmy. Hi, bra. Kay B-Boy niya, ikaw. Shoutout kay Wala ka Morales. shoutout. So kana lang guys, ayaw mo pang loon, no? Don't forget to like, Hey. share, comment, and subscribe. Kalang, thank you. Shout out na ako kung uyab nga na problema. Kinsa. So, ano mo, kamay bala dia. Tumita pra. Ay, isa pa.